Unsa gyud ay sala nako sa inyo ha? Nganong inyo akong gikidnap? Wa kay sala, pero imong kuya na Kabalo ba ka? Dako kay atraso imong kuya. Nganong damay-damayon man ko ninyo nga akong kuya man ang naay atraso. Paghilom! Paabuta imong kuya. Ug moabot lagi siya. Wala mo kabalo. Kung kinsa inyong gikalaban. Ha! Wa milabot og kinsa na siya. Boss! Unsa problema? Boss, ang hostage, okay na. Good. Dapat lang ang mag-igmat mo kay maabot ang igsoon na to. Copy, boss. Tistingan niya luwas. Mamatay niya po siya. Buhiin ako! Paabuta ang imong kuya. Kay luwason mga niya. Inuman ang baba ni mo. Unsa to? Boss, ano dito? Kaya ang kalaban, ana. Aw, mas maayo. Kamundo ha. Sugatan niyo. Copy, boss! Sige, boss. Ano? Tagog yun, Kardeng! Masanay ko ni mo dalo! Dali! Bangon! Mangon! Kuya!